Buhat Kapitulo 8. Giuyunan ni Saulo ang pagpatay kang Esteban. Ni ana gayong adlawa, nagsugod ang mapintas nga paglutos batok sa iglesia sa Jerusalem. Ang tanang mga magtutuo, gawas sa mga apostoles, nagkatibulaag ngadto sa mga lalawigan sa Judea ug sa Samaria. Si Esteban gilubong sa pipila ka mga taong Diosnon ug nagbangutan sila pag-ayo tungod sa iyang kamatayon. Apan gigubot ni Saulo ang iglesia o gipaniksik niya ang mga kabalayan o gipanakop ang mga magtutuo, lalaki o babae, o gibalhog niya sa bilangguan. Ang mga magtutuo nga nagkatibulaag nangadto sa nagkalain-laing dapit ug nagsangyaw sa mensahe. Si Felipe miadto sa usa ka syudad sa Samaria ug didto gisangyawan niya ang katawhan mahitungod sa Mesyas. Naghiusa ang mga tao sa pagpaminaw sa gisulti ni Felipe sa dihang nabati nila siya ug nakita ang mga milagro nga iyang gibuhat. Gikan sa daghang mga tao, ang mga yawa ng gula nga nanagsinggit ug daghan usab ang mga paralitiko ug mga bakol nga nangaayo. Busa nalipay pag-ayo ang mga tao ni adtong maong syudad. Apan may usa ka tawo nga ginganlag Simon nga kaniadto naghimog sa lamangka ni adtong syudara ug nakapatingala sa mga Samarianon. Nagpatuo siya nga gamhanan siya ug ang tanang tawo sa syudad gikan sa tanang hutong sa katilingban mituo kaniya. Miingon sila, Siya ang gahom sa Dios, nga gitawag og ang dakong gahom. ug kay sa dugay-dugayng panahon, nakapahibulong man siya kanila pinaagi sa iyang salamangka, mituo sila kaniya. Apan sa dihang midawat na sila sa mensahe ni Felipe, mahitungod sa maayong balita sa paghari sa Dios ug sa ngalan ni Jesu-Kristo, sila, mga lalaki ug babae, gibunyagan. Si Simon mismo mituo usab ug human siya bunyagi, nag-uban-uban siya ni Felipe ug natingala siya sa pagkakita niya sa dagkong mga milagro ug mga katingalahang buhat. Ang mga apostoles nga didto sa Jerusalem nakadungog nga ang mga taga-Samaria midawat sa pulong sa Dios, busa ilang gipadala si Pedro ug si Juan ngadto kanila. Sa pag-abot nila, nagampo sila nga ang mga magtutuo makadawat unta sa Espiritu Santo. Kay ang Espiritu Santo wala pa man mukunsad bisan sa usa kanila. Nabunyagan lamang sila sa ngalan sa Ginoong Hesus. Unya gipandong ni Pedro ug ni Juan ang ilang mga kamot ngadto sa mga magtutuo ug nakadawat sila sa Espiritu Santo. Nakita ni Simon nga nadawat sa mga tao ang Espiritu Santo sa diha nga gipandungan sila sa mga kamot sa mga apostoles. Busa gitanyagan niyag salapi si Pedro ug si Juan og giingnan, Hatagi usab ako ni ining gahoma aron ang tanan nga mapandungan ko sa akong kamot makadawat sa Espiritu Santo. Apan si Pedro mitubag kaniya, Malaglag ka unta uban sa imong salapi, tungod sa imong paghuna-una nga mapalit mo ang gasa sa Dios. Dili ka makaambit og wala kay bahin ining buhata, kay dili matarong ang imong kasing-kasing sa atubangan sa Dios. Busa hinulsuli kining dautan mong laraw, o pag-ampo nga pasayloon ka sa Ginoo, tungod sa imong paghuna-una sa ingon. Kaya akong nasabot, nga dako ang imong kasina, og naulipon ka sa sala. Si Simon miingon kang Pedro ug kang Juan, Iampuin taon ako ninyo sa Ginoo aron dili mahitabo ang inyong gisulti kanako. human makahatag si Pedro ug si Juan sa ilang pagpamatuod ug makawali sa mensahe sa Ginoo, namalik sila sa Jerusalem ug gisangyaw usab nila ang maayong balita sa daghang mga balangay sa Samaria nga ilang giagian. Unya may usa ka anghel sa Ginoo nga miingon kang Felipe, Lakaw ngadto sa habagatan, didto sa dalan nga gikan sa Jerusalem
paingon sa gasa. Kining dalana anaa sa deserto. Busa milakaw si Felipe. Ni adtong higayuna may usa ka eunuko nga taga Ethiopia nga nagpanaw pauli sa ila. Usa siya ka sinaligang opisyal og tinugyanan sa mga bahandi sa Kandase, ang reyna sa Ethiopia. Miadto siya sa Jerusalem aron sa pagsimba sa Dios. Sa iyang pagpauli nga nagsakay karwahe, nagbasa siya sa basahon nga sinulat ni Propeta Isayas. Ang Espiritu Santo miingon kang Felipe, Adtua ug abayi ang karwahi. busa midagan si Felipe ngadto kaniya, ug nadungga niya ang eunuko nga nagbasa sa basahon nga sinulat ni Propeta Isayas. Unya nangutana kaniya si Felipe. Nakasabot ka ba sa imong gibasa? Ang opisyal mitubag, Unsaon nako pagkasabot ni ini, kung walay mutudlo ka nako? ug iyang gipasakay si Felipe sa karwahe ug gipalingkod tupad niya. Ang bahin sa kasulatan nga iyang gibasa mao kini. Sama siya sa karnero nga gidala aron ihawon, o sa nating karnero nga dili gayod mutingog samtang alutan. Wala siya gisulti bisan usa ka pulong. Gipakaulawan siya o gihikawan sa hustisya. Walay makasubay sa iyang kaliwatan, kay ang iyang kinabuhi dinhi sa yuta natapos naman. Ang opisyal miingon kang Felipe, Sultihi ako kung kinsa ang gihisgutan sa propeta ni ining bahina sa kasulatan. Ang iya bang kaugalingon o lain ba? busa gisaysayan siya ni Felipe sa maayong balita, mahitungod kang Hesus sugod gayod ni ining bahina sa kasulatan. Ug samtang nagpanaw sila, nahiabot sila sa usa ka dapit nga may tubig, ug ang opisyal miingon, Aniya may tubig, nganong dili mo man ako bunyagan? busa gipahunong sa opisyal ang karwahe, ug silang duha na naog ug niubog sa tubig, ug gibunyagan siya ni Felipe. Sa paghawas nila gikan sa tubig, ang espiritu sa Ginoo misakmit kang Felipe, ug wala na siya makit-i sa opisyal. Apan ang opisyal mipadayon sa iyang panaw nga malipayon kaayo. Unya nakamatngon si Felipe nga didto na siya sa Asoto, ug nagwali siya sa maayong balita sa tanang lungsod hangtod nahiabot siya sa Cesarea. Buhat Kapitulo 8. Giuyunan ni Saulo ang pagpatay kang Esteban. Niana gayong adlawa, nagsugod ang mapintas nga paglutos batok sa iglesia sa Jerusalem. Ang tanang mga magtutuo, gawas sa mga apostoles, nagkatibulaag ngadto sa mga lalawigan sa Judea ug sa Samaria. Si Esteban gilubong sa pipila ka mga taong Diosnon ug nagbangutan sila pag-ayo tungod sa iyang kamatayon. Apan gigubot ni Saulo ang iglesia o gipaniksik niya ang mga kabalayan o gipanakop ang mga magtutuo, lalaki o babae, o gibalhog niya sa bilangguan. Ang mga magtutuo nga nagkatibulaag nangadto sa nagkalain-laing dapit ug nagsangyaw sa mensahe. Si Felipe miadto sa usa ka syudad sa Samaria ug didto gisangyawan niya ang katawhan mahitungod sa Mesyas. Naghiusa ang mga tao sa pagpaminaw sa gisulti ni Felipe sa dihang nabati nila siya ug nakita ang mga milagro nga iyang gibuhat. Gikan sa daghang mga tao, ang mga yawa ng gula nga nanagsinggit ug daghan usab ang mga paralitiko ug mga bakol nga nangaayo. Busa nalipay pag-ayo ang mga tao ni adtong maong syudad. Apan may usa ka tawo nga ginganlag Simon nga kaniadto naghimog sa lamangka ni adtong syudara ug nakapatingala sa mga Samarianon. Nagpatuo siya nga gamhanan siya ug ang tanang tawo sa syudad gikan sa tanang hutong sa katilingban mituo kaniya. Miingon sila, Siya ang gahom sa Dios, nga gitawag og ang dakong gahom. ug kay sa dugay-dugayng panahon,
Nakapahibulong man siya kanila pinaagi sa iyang salamangka, mituo sila kaniya. Apan sa dihang midawat na sila sa mensahe ni Felipe, mahitungod sa maayong balita sa paghari sa Dios ug sa ngalan ni Jesu-Kristo, sila, mga lalaki ug babae, gibunyagan. Si Simon mismo mituo usab ug human siya bunyagi, nag-uban-uban siya ni Felipe ug natingala siya sa pagkakita niya sa dagkong mga milagro ug mga katingalahang buhat. Ang mga apostoles nga didto sa Jerusalem nakadungog nga ang mga taga Samaria midawat sa pulong sa Dios, busa ilang gipadala si Pedro ug si Juan ngadto kanila. Sa pag-abot nila, nagampo sila nga ang mga magtutuo makadawat unta sa Espiritu Santo. Kay ang Espiritu Santo wala pa man mukunsad bisan sa usa kanila. Nabunyagan lamang sila sa ngalan sa Ginoong Hesus. Unya gipandong ni Pedro ug ni Juan ang ilang mga kamot ngadto sa mga magtutuo ug nakadawat sila sa Espiritu Santo. Nakita ni Simon nga nadawat sa mga tao ang Espiritu Santo sa diha nga gipandungan sila sa mga kamot sa mga apostoles. Busa gitanyagan niyag salapi si Pedro ug si Juan ug giingnan, Hatagi usab ako ni ining gahoma, aron ang tanan nga mapandungan ko sa akong kamot, makadawat sa Espiritu Santo. Apan si Pedro mitubag kaniya, Malaglag ka unta uban si imong salapi, tungod sa imong paghuna-una nga mapalit mo ang gasa sa Dios. Dili ka makaambit og wala kay bahin ining buhata, kay dili matarong ang imong kasing-kasing sa atubangan sa Dios. Busa hinulsuli kining dautan mong laraw, o pag-ampo nga pasayloon ka sa Ginoo tungod sa imong paghuna-una sa ingon. Kaya akong nasabot nga dako ang imong kasina ug naulipon ka sa sala. Si Simon miingon kang Pedro ug kang Juan, Iampuin taon ako ninyo sa Ginoo, aron dili mahitabog inyo gisulti kanako. human makahatag si Pedro ug si Juan sa ilang pagpamatuod ug makawali sa mensahe sa Ginoo, namalik sila sa Jerusalem ug gisangyaw usab nila ang maayong balita sa daghang mga balangay sa Samaria nga ilang giagian. Unya may usa ka anghel sa Ginoo nga miingon kang Felipe, Lakaw ngadto sa habagatan, didto sa dalan nga gikan sa Jerusalem paingon sa Gaza. Kining dalana anaa sa deserto. Busa milakaw si Felipe. Ni adtong higayuna may usa ka eunuko nga taga Ethiopia nga nagpanaw pauli sa ila. Usa siya ka sinaligang opisyal ug tinugyanan sa mga bahandi sa Candace, ang reyna sa Ethiopia. Miadto siya sa Jerusalem aron sa pagsimba sa Dios. Sa iyang pagpauli nga nagsakay karwahe, nagbasa siya sa basahon nga sinulat ni Propeta Isayas. Ang Espiritu Santo miingon kang Felipe, Adtua ug abayi ang karwahi. Busa midagan si Felipe ngadto kaniya, ug nadungga niya ang eunuko nga nagbasa sa basahon nga sinulat ni Propeta Isayas. Unya nangutana kaniya si Felipe, Nakasabot ka ba sa imong gibasa? ang opisyal mitubag, Unsaon nako pagkasabot ni ini, kung walay mutudlo ka nako? ug iyang gipasakay si Felipe sa karwahe ug gipalingkod tupad niya. Ang bahin sa kasulatan nga iyang gibasa mao kini, Sama siya sa karnero nga gidala aron ihawon, o sa nating karnero nga dili gayod mutingog samtang alutan. Wala siya gisulti bisan usa ka pulong. Gipakaulawan siya o gihikawan sa hustisya. Walay makasubay sa iyang kaliwatan, kay ang iyang kinabuhi dinhi sa yuta natapos naman. ang opisyal miingon kang Felipe, Sultihi ako kung kinsa ang gihisgutan sa propeta ni ining bahina sa kasulatan. Ang iya bang kaugalingon o lain ba? busa gisaysayan siya ni Felipe sa maayong balita mahitungod kang Hesus sugod gayod ni ining bahina sa kasulatan.
ug samtang nagpanaw sila, nahiabot sila sa usa ka dapit nga may tubig ug ang opisyal miingon, Ani may tubig, nganong dili mo man ako bunyagan? Busa, gipahunong sa opisyal ang karwahe ug silang duha na naog ug niubog sa tubig. Ug gibunyagan siya ni Felipe. Sa paghawas nila gikan sa tubig, ang espiritu sa Ginoo misakmit kang Felipe ug wala na siya makit-i sa opisyal. Apan ang opisyal mipadayon sa iyang panaw nga malipayon kaayo. Unya nakamatngon si Felipe nga didto na siya sa Azoto ug nagwali siya sa maayong balita sa tanang lungsod hangtod nahiabot siya sa Cesarea. Buhat Kapitulo 8. Giuyunan ni Saulo ang pagpatay kang Esteban. Niana gayong adlaw, nagsugod ang mapintas nga paglutos batok sa iglesia sa Jerusalem. Ang tanang mga magtutuo, gawas sa mga apostoles, nagkatibulaag ngadto sa mga lalawigan sa Judea ug sa Samaria. Si Esteban gilubong sa pipila ka mga taong Diosnon ug nagbangutan sila pag-ayo tungod sa iyang kamatayon. Apan gigubot ni Saulo ang iglesia o gipaniksik niya ang mga kabalayan o gipanakop ang mga magtutuo, lalaki o babae, o gibalhog niya sa bilangguan. Ang mga magtutuo nga nagkatibulaag nangadto sa nagkalain-laing dapit ug nagsangyaw sa mensahe. Si Felipe miadto sa usa ka syudad sa Samaria ug didto gisangyawan niya ang katawhan mahitungod sa Mesyas. Naghiusa ang mga tao sa pagpaminaw sa gisulti ni Felipe sa dihang nabati nila siya ug nakita ang mga milagro nga iyang gibuhat. Gikan sa daghang mga tao, ang mga yawa ng gula nga nanagsinggit ug daghan usab ang mga paralitiko ug mga bakol nga nangaayo. Busa nalipay pag-ayo ang mga tao ni adtong maong syudad. Apan may usa ka tawo nga ginganlag Simon nga kaniadto naghimog sa lamangka ni adtong syudara ug nakapatingala sa mga Samarianon. Nagpatuo siya nga gamhanan siya ug ang tanang tawo sa syudad gikan sa tanang hutong sa katilingban mituo kaniya. Miingon sila, Siya ang gahom sa Dios, nga gitawag og ang dakong gahom. ug kay sa dugay-dugayng panahon, nakapahibulong man siya kanila pinaagi sa iyang salamangka, mituo sila kaniya. Apan sa dihang midawat na sila sa mensahe ni Felipe, mahitungod sa maayong balita sa paghari sa Dios ug sa ngalan ni Jesu-Kristo, sila, mga lalaki ug babae, gibunyagan. Si Simon mismo mituo usab ug human siya bunyagi, nag-uban-uban siya ni Felipe ug natingala siya sa pagkakita niya sa dagkong mga milagro ug mga katingalahang buhat. Ang mga apostoles nga didto sa Jerusalem nakadungog nga ang mga taga Samaria midawat sa pulong sa Dios, busa ilang gipadala si Pedro ug si Juan ngadto kanila. Sa pag-abot nila, nagampo sila nga ang mga magtutuo makadawat unta sa Espiritu Santo. Kay ang Espiritu Santo wala pa man mukunsad bisan sa usa kanila. Nabunyagan lamang sila sa ngalan sa Ginoong Hesus. Unya gipandong ni Pedro ug ni Juan ang ilang mga kamot ngadto sa mga magtutuo ug nakadawat sila sa Espiritu Santo. Nakita ni Simon nga nadawat sa mga tao ang Espiritu Santo sa diha nga gipandungan sila sa mga kamot sa mga apostoles. Busa gitanyagan niyag salapi si Pedro ug si Juan og giingnan, Hatagi usab ako ni ining gahoma, aron ang tanan nga mapandungan ko sa akong kamot, makadawat sa Espiritu Santo. Apan si Pedro mitubag kaniya, Malaglag ka unta uban si imong salapi, tungod sa imong paghuna-una nga mapalit mo ang gasa sa Dios. Dili ka makaambit og wala kay bahin ining buhata, kay dili matarong ang imong kasing-kasing sa atubangan sa Dios. Busa hinulsuli kining dautan mong laraw,
o pag-ampo nga pasayloon ka sa Ginoo tungod sa imong paghuna-una sa ingon. Kaya akong nasabot nga dako ang imong kasina ug naulipon ka sa sala. Si Simon miingon kang Pedro ug kang Juan. Iampuin taon ako ninyo sa Ginoo, aron dili mahitabo ang inyong gisulti kanako. Human makahatag si Pedro ug si Juan sa ilang pagpamatuod ug makawali sa mensahe sa Ginoo, namalik sila sa Jerusalem ug gisangyaw usab nila ang maayong balita sa daghang mga balangay sa Samaria nga ilang giagian. Unya may usa ka anghel sa Ginoo nga miingon kang Felipe. Lakaw ngadto sa habagatan, didto sa dalan nga gikan sa Jerusalem paingon sa Gaza. Kining dalana anaa sa deserto. Busa milakaw si Felipe. Ni adtong higayuna may usa ka eunuko nga taga Ethiopia nga nagpanaw pauli sa ila. Usa siya ka sinaligang opisyal og tinugyanan sa mga bahandi sa Candace, ang reyna sa Ethiopia. Miadto siya sa Jerusalem aron sa pagsimba sa Dios. Sa iyang pagpauli nga nagsakay karwahe, nagbasa siya sa basahon nga sinulat ni Propeta Isayas. Ang Espiritu Santo miingon kang Felipe. Adtua ug abayi ang karwahi. Busa midagan si Felipe ngadto kaniya ug nadungga niya ang eunuko nga nagbasa sa basahon nga sinulat ni Propeta Isayas. Unya nangutana kaniya si Felipe. Nakasabot ka ba sa imong gibasa? Ang opisyal mitubag. Unsaon nako pagkasabot niini, kung walay mutudlo ka nako? Ug iyang gipasakay si Felipe sa karwahe ug gipalingkod tupad niya. Ang bahin sa kasulatan nga iyang gibasa mao kini. Sama siya sa karnero nga gidala aron ihawon, o sa nating karnero nga dili gayod mutingog samtang alutan. Wala siya gisulti bisan usa ka pulong. Gipakaulawan siya o gihikawan sa hustisya. Walay makasubay sa iyang kaliwatan, kaya ang iyang kinabuhi dinhi sa yuta natapos naman. Ang opisyal miingon kang Felipe. Sultihi ako kung kinsa ang gihisgutan sa propeta ni ining bahina sa kasulatan. Ang iya bang kaugalingon o lain ba? Busa, gisaysayan siya ni Felipe sa maayong balita, mahitungod kang Hesus sugod gayod ni ining bahina sa kasulatan. Ug samtang nagpanaw sila, nahiabot sila sa usa ka dapit nga may tubig ug ang opisyal miingon. Aniya may tubig, nganong dili mo man ako bunyagan? Busa, gipahunong sa opisyal ang karwahe ug silang duha na naog ug niubog sa tubig. Ug gibunyagan siya ni Felipe. Sa paghawas nila gikan sa tubig, ang espiritu sa Ginoo misakmit kang Felipe ug wala na siya makit-i sa opisyal. Apan ang opisyal mipadayon sa iyang panaw nga malipayon kaayo. Unya nakamatngon si Felipe nga didto na siya sa Azoto ug nagwali siya sa maayong balita sa tanang lungsod hangtod nahiabot siya sa Cesarea.